Hilmusnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Kapitan Francisco Kikoy Flordelis, ang nangu sa revolusyon sa mga Hilongosnon, batok sa pagpangabuso sa mga katsila sa wahi nga bahin sa tuig 1890 hangtod nga nilayas ang mga banyagang mananakop o gipanguluhan sab niya ang pagpagigubat batok sa puwersa sa mga Amerikanong sundao nga nisakop sa nasod ug maoy nibanos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giisip siya nga lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos gumikan sa iyang gipakita nga grabing pagmahal sa kagawasan alang sa mga Hilongosnon gikan sa mga dayo nga mga mananakop. Ingon man ang iyang way kinutuban nga kaisog sa pag-atubang sa tanang mga hagit gisan pa man sa kalupig sa gidaghanon sa iyang mga sakop o sa kalupig nila sa gidaghanon og kalidad sa ilang mga hinigiban sa pagpakigubat. Kana mao gibilin nga legasiya ni Kapitan Kikoy Flordelis. Kapin sa usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay human sa pag-ula niya sa iyang kagalingong kinabuhi sa pagpagbatok sa mga dayo nga mga mananakop. Apan sa linghon pa ang panginaraw ni Kapitan Kikoy, dili siya usa ka bayolente nga matang sa pagkabata. Gani, gihulagway siya nga usa ka well-mannered ug maayo nga pagkamatuto. Sanglit gipatungha siya sa iyang maginikanan sa mga prestihiyoso nga mga tunghaan didto sa dakbayan sa Sugbo. Sigon pa sa mga sugilanon nga hapit tanang maayong hiya sa usa ka batan-ong lalaki ang anaa ni Kapitan Kikoy. Mantigo siya mo patugtog sa daghan nga mga instrumento sa musika. Hanas usab siya sa pakigdebate o sa pagbalak. Di usab malupigan ang iyang kahaniti sa pagdibuho ug mga hulagway ug yun man ang pagpintal. Nagunasab siya sa akademya sa tanang eskwelahan nga iyang natambungan. Ang hohongihong atol sa iyang panahon mao nga dali ra usab siya nga makadani sa interes sa kababayen-an gumikan sa kaambungan sa iyang panagway dinuyugan sa iyang mga abilidad ug kalantip sa iyang pangisip. Ang kahimtang sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa wa pa siya mo intra sa kalihukan sa katipunan gihulagway nga hamugaway o inila sa katilingban ang ilang pamilya. Apan, gibayaan kining tanan ni Kapitan Kikoy ang kahayahay sa usa ka normal nga kinabuhi o gibaylo kini niya sa dakong sakripisyo sa pagtago-tago sa pagbakigbisog niya alang sa kagawasan gikan sa mga pagpangabuso sa mga mananakop nga banyaga. Sa pag-intra ni Kapitan Kikoy sa kalihukan sa katipunan, dito unang nasuwayan ang iyang abilidad sa gira sa Iloilo. Ubos sa liderato ni General Lukban. Gikan dito ni uli si Kapitan Kikoy sa lungsod sa Hilongos o padayon siya sa iyang pagpagigbisog batok sa mga katsila. Ubos na sa liderato ni Major Papa Rios o dinhi na giisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan o gitahasan sa revolusyon sa Bagatang Kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Ang grupo ni Kapitan Kikoy gitawag og mga pulahan. Nagbase sila sa bukirang barangay sa Santa Margarita sa lungsod sa Hilongos. Usa sa mga resulta sa kamanggiitan ni Kapitan Kikoy mao nga nikagiw paingon sa dakbayan Sugbo ug sa ubang bahin sa nasod ang mga abusado nga mga katsila nga nagpuyo sa lungsod sa Hilongos ug sa tibuok jurisdiksyon ni Kapitan Kikoy nga gikan sa baybay hangtod sa maasin. Sa tanan nga mga nibarog ug nakigubat sa mga katsila sa lungsod sa Hilongos, si Kapitan Kikoy lamang ang gikaintapan ug gikasilagan pag-ayo sa mga banyaga gumikan sa kadaghan sa mga gwardiya sibil nga nasugamak sa estilo sa pagpakigubat ni Kapitan Kikoy nga tira dayong dagan ug dili magdugay sa pagpakigsinukliay ug bala sa iyang kontra. Sa laktod, guerrilla warfare ang gigamit ni Kapitan Kikoy nga niresulta sa pagkamatay sa daghang mga gwardiya sibil hangtod sa ilang pagbiya sa nasod ngadtong 1889. Atol sa pagbanos sa mga Amerikanong sundao sa pagsakop sa nasod, subli nga nitukad si Kapitan Kikoy sa bukirang barangay sa Santa Rita kuyog sa iyang mga insurrectos ug subli silang ni alsa og armas batok sa mga banyaga. Ang mga Amerikanong sundao ni hulagway ni Kapitan Kikoy nga usa ka idlas og dangog pashalwan. Sanglit bisan pa sa makapilan nila siya hapit na gyud nga masignit. Apan sa kalit lang mahanaw daw buwa si Kapitan Kikoy sa iyang gikahimutangan ug makaikyas gikan sa kamot sa mga Amerikano. Giingon nga adunay anting-anting nga gigamit si Kapitan Kikoy. Matod pa nga usa ka payong ang iyang anting-anting.
Iya lamang kining ibukhad sa gayon nga maapiki ang iyang kahimtang ug mahanaw siya daw buwa ug makaikyas gikan sa iyang mga kontra. Sa kaidlas ni Kapitan Kikoy, nisangko yun sa pag-ulbo sa grabing kasuko sa mga Amerikanong sundao nga naghuwis di kutsilyo ang mga banyaga sa tibuok lungsod sa Ilongos og gidaoban pag yun nila og naugdaw ang simbahang Katoliko sa lungsod. Gumikan sa way bisan usa sa mga hilongos nun ang nitug-an kun asa si Kapitan Kikoy. Apan bisan pa man sa iyang kaidlas o kadangog, nahog ragyapon siya sa kamot sa mga banyaga. Kinihuman nga ang usa sa iyang mga sinaligan sa kaliukan ang nibudhi kaniya og nahaylo sa gipatong nga ganti sa ulo ni Kapitan Kikoy. Gumikan sa maong pagbudhi, gibanhigan sa mga Amerikanong sundao ang grupo ni Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa ilang kampo sa bukid. Sumapas kasaysayan nga sa pagsibaw sa sipa nga buto sa armas de fuego, giingong naigo si Kapitan Kikoy sa iyang dughan og natagak kini sa iyang gisakyan nga kabayo nga puti. Samtang ni alibuag sa pagpanagan ang pipila sa iyang mga kaubanan, nyatong higayuna, biniyaan si Kapitan Kikoy nga naghigda sa yuta ug samaran. Gialirungan sa mga Amerikanong sundao si Kapitan Kikoy. Apan, wa sa iyang plano ang magpadakop nga buhi sa mga Amerikanong sundao. Bisan pa sa samad pinusilan nga iyang naangkon, nibunot siya sa iyang armas de fuego og nibaw sa pagpusil ngadto sa mga kontra. Apan sa kalimitado sa iyang mga bala, pipila lamang sa iyang mga kontra ang iyang naigo. Pero wa mohunong si Kapitan Kikoy sa iyang pagsukol. Nikuha siya sa iyang laing hinagiban nga sundang og gipanigbas niya sila kutob sa moduol nga mga sundao hangtod nga nahotdan siya kusog gumikan sa kadaghan na usab sa mga samad pinusilan nga iyang naangkon hangtod nga lambugtuan siya sa iyang ginhawa didto sa Barangay Concepcion sa lungsod sa Ilongos, Disyembre 29, 1901. Sa kadako sa kasuko sa mga Amerikanong sundao ni Kapitan Kikoy, giingon nga gikan sa dapit nga iyang gikamatyan sa Barangay Concepcion, gigapos nila ang iyang duha ka mga tiil o gihikot ang pikas tumoy sa pisi sa usa ka kabayo. O gikan sa Barangay Concepcion, giguyod sa kabayo ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy hangtod sa plaza sa lungsod sa Ilongos. Kapin kung kuwang 7 ka kilometro nga naguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. O pag-abot ini sa plaza sa lungsod, wa pahilabti sa mga banyagang Amerikanong sundao ang patayng lawas niya, bisan pa man sa iyang mga pamilya. O gipabilin kini nga makita sa publiko sud sa tulok adlaw. Ang tuyo sa mga Amerikanong sundao mao ang pagtisok og kahadlok sa dughan sa mga hilongos nun aron nga di na sila musukol pa ngadto sa mga Amerikanong sundao ug undangon na nila ang ilang pagrebelde sa mga Amerikano. Hangtod karon, way nasayod kung hain gyud ang eksakto nga dapit nga gilubngan sa mga Amerikanong sundao sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Usa sa mga gituohan nga gilubngan sa iyang patayng lawas mao ang bakante nga luna sa kilid nga bahin sa kampanaryo sa simbahang Katoliko sa lungsod Ilongos. Bisan pa man sa bangis nga kamatayon nga nihaguman ni Kapitan Kikoy sa kamot sa mga Amerikanong sundao, wa kini makapaong sa kainit sa mga hilongos nun sa pag-angkon sa kagawasan. Hinoon, nagapaturok ang iyang kamatayon sa dugang pangkaisog sa iyang mga kaubanan sa pagsukol sa mga banyaga. Agig paghandom sa legasiyang gibilin ni Kapitan Kikoy, ang Kalye San Antonio, ang gipahilungod nga kalye alang kaniya o karon gitawag kini og Captain Francisco Flor de Lis Street. Barangay Concepcion. Sigon pa sa mga katigulangan nga way maisip nga klaro nga mga lumulupyo ang maong dapit kaniadto, sanglit matod pa nila sagad sa mga Pinoy-anan kaniadto nagkatag. Adunay mga panimay nga naa sa sud sa kalasangan. Apan kasagaran sa mga residente anaan nakulukar sa duol sa Lagnason. Gumikan sa ang Lagnason mao ang nahimo kaniadto nila nga agianan kun motugbong sila sa lungsod sa Ilongos, sanglit wa pay kalsada gikan og paingon sa maong lugar. Sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao niadtong 1898, nahimuan og kalsada gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa gitawag nila kaniadto og bag-ong lungsod nga karon mao ang Barangay Concepcion.
Gumikan sa pagrebelde ni Kapitan Kikoy ug mga kaubanan niini nga mga insurektos nga tuwa nagbase sa bukirang bahin sa karon gitawag og Barangay Santa Margarita. Mao nga gihimo nila ang maong kalsada aron nga dali silang magadagan paingon duol sa kampo ni Kapitan Kikoy ug gani naghimo pa ang mga Amerikanong sundao og trinchera o gihimo nilang base militar. Ang karon mao ang Puro 4 sa bag-ong lungsod o konsepsyon sa kasamtangang panahon. Atol sa pag-okupar sa mga Amerikanong sundao, o sa kadlaw niya na pasado alas 3 sa kahaponon, matud pas katigulangan nga giatake nila ni Kapitan Kikoy ang trinchera sa mga Amerikano ug diin nalupig nila ang mga banyaga. Gumikan sa nakalitan ang mga banyaga sa pag-atake sa grupo nila ni Kapitan Kikoy. Apan wa magdugay, niabot sab ang bagang duot sa grupo sa mga Amerikanong sundao nga niresponde sa gihimong pagmangatake sa grupo sa mga rebelde. Apan pag-abot pa nila dito sa maong trinchera sa bagong lungsod, wa na sila naabtan pa nga Kapitan Kikoy. Sanglit, dali usab nga nakasibat ang pundok sa mga rebelde sa dihang ilang nakita nga nagpadung na sa trinchera sa bagong lungsod ang grupo sa mga Amerikanong sundao. Mao na lay naabtan sa mga banyaga ang nagpasad nga mga kinan-an ug ang dakong kawa nga maoy gilutuan sa mga rebelde sud mismo sa trinchera sa mga Amerikano. Sa kasuko sa mga mananakop sa gihimo sa mga rebelde sa ilang base militar, gidauban sa mga banyaga ang tanang mga panimay, magagmay man o dagko, kutob sa ilang makita, nahurot sa pagpangaog daw ang kabalayan sa bagong lungsod. Naghilak na lamang taon nga nagsudong ang mga lumulupyo sa nagdilaab nilang mga panimay. Samtang nagpaantaw sila sa bukid sa Barangay Paa ug sa Siginon, hapit tanang residente niya itong higayuna tapot lamas lamang taon. Og pagkahuman sa sunog, nanghagdaw na lamang sila sa mga butang nga wa maapil pagkasunog sa ilang mga nagdilaab nga mga panimay. Sa tuig 1936, niabot ang usa ka Mr. Babcock nga usa ka Amerikanho nga magtutudlo ug diin gimando niini ngadto ni Teniente del Barrio Gil Losada sa pagpangita sa mga utlanan sa yuta nga gidonar sa usa ka pamilya sa bagong lungsod nga alang sa katukuran sa eskwelahan. Nasayran ni Teniente del Barrio Gil Losada nga sud sa yuta nga gidonar alang sa eskwelahan, adunay pipila ka mga pamilya ang nanimuyo niini. Gimando gidayon ni Mr. Babcock nga palayason ang mga pamilya gikan sa yuta nga alang sa eskwelahan. Og human nga gipalayas ang mga pamilya sud sa yuta sa eskwelahan, wa pagyud mahuman ang ilang kalbaryo. Sanglit gipatawag sila ni Mr. Babcock o gipaapil sa pugsanon nga trabaho sa katukuran sa eskwelahan sa bagong lungsod. Way nahimo ang mga tao ngadto gawa sa pagbagulbo lamang o pagtuman sa maong kamanduan. Pag-abot sa tuig 1938, sugod na nga gihimo ang nakadaiyang kalsada sud sa bagong lungsod. Ang daan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa baryo gitawag og Inocentes Villaflor Street. Sanglit atol sa iyang panahon natapos ang kalsada paingon og gikan sa Ilongos. Nahimo sab ang irrigation system sa maong dapit nga hangtod karon napahimuslan pa sa mga tao o ingon man ang katukuran sa kapilya sa barangay. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sugod na nga nilagsik ang lokal nga ekonomiya sa maong lugar ug diin sagad sa mga tartanilya kaniadto nga maoy muhatod og mukuha sa mga negosyante nga namaligya anha mag-istambay sa Puro 4. Ang Puro 4 mo'y nahimong sentro sa komersyo sa maong dapit ug diin ang magtiayon nga gikan sa Barangay Makinhas sa Dakbayan sa Baybay, maoy nag-unang negosyante sa maong panahon. O gumikan niini, gitawag ang Puro 4 nga Makinhas. Ang Puro 4 lamang ang gipasabot sa tawag nga Makinhas, ug dili ang kitibuk-an sa baryo. Sanglit, ang opisyal nga pangan sa barangay nga natala sa talaan sa gobyerno, mauman ang santos nga patron niini sa baryo nga Immaculada Concepcion o Barangay Concepcion. Apan sagad mga tao kaniadto motawag sa kinibuk ang baryo nga Barangay Makinhas
Sa tuig 1951, nahurot sa pagkagayot ang tanang kabtangan ug daghan sa mga lumulupyo sa Barangay Concepcion ang nangamatay ug daghan sab ang hangtod karon wa pagyapon igkita. Gumikan sa distroso nga bagyo nga ami nga nilunop sa dakong bahin sa katibukan sa lungsod sa Ilongos ug ang Barangay Concepcion anaaman sa daplin sa salog, wa sila makalihay sa gihatod nga dakong kadaot sa maong katalagman. Taliwa sa tanang mga pagsuway nga nahiaguman ug nagian sa Barangay Concepcion. Ang mga lumulupyo niini sukad kaniadto hangtod karon pabiling lig-on sa ilang pakigbisog sa kinabuhi ug nga karon ang Barangay Concepcion mao ang nag-una nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga labing malambuon ug adunay lagsik nga ekonomiya. Sa kasamtangan, ang barangay gipamunuan sa lig-on nga haligi sa ilang katilingban nga mao si Kapitan Crispin Fulache o mas na ila sa tawag sa mga taga-Barangay Concepcion nga si Mano Ipin. Si Kapitan Dionisio Icto Bilbar o mas na ila kaniadto sa mga Hilongos nun sa tawag nga Kapitan Icto, ang labing una nga formal nga napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos nga municipal president o mayor sa kasamtangan nga panahon. Gitudlo siya sa mga mananakop nga mga Amerikano nga municipal president niya tong 1904 ngadto na sa 1905. Apan dili ingon ni ana kasayon ang naagian ni Kapitan Icto. Sa wa pa siya matudlo nga municipal president sa mga Amerikano, siya ang sinaligan sa banggiitang bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Giisip nga siya ang tuong kamot ni Kapitan Kikoy sukad pa sa ilang pagpakibisog batok sa mga katsila ug sa ilang pagpagigubat sa panahon sa pagsakop sa mga banyagang Amerikanong sundao sa lungsod sa Hilongos nitong 1889. Human nga nagmalampuson ang mga banyagang Amerikano sa pagpatay sa gikaintapan nga bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Kikoy Flordelis nitong tuig 1901. Wa mapaong ang kainit sa mga Hilongos noon sa pagpangita sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Bisan pa man sa gipakita sa mga Amerikanong sundao nga linuog nga pagpatay ni Kapitan Kikoy, apan ang iyang sinaligan nga si Kapitan Icto Bilbar, wa gyud batia og bisan gamayng kalisang at tubangan sa mga banyaga. Siya maoy ni bano sa paghupot sa rinda sa revolusyonaryong kalihukan sa lungsod, taliwa sa kagamayra sa ilang mga sakop o kalupig sa ilang mga hinigiban, itandi sa mga modernong armas sa mga Amerikano. Sa pagkasayod sa mga Amerikano nga si Kapitan Icto ang nibano sa pagtimon sa liderato sa mga insurrektos. Makapila kahigayon kini nga gihaylo sa bisan unsa na lamang nga butang, kabtangan o posisyon sa gobyerno aron lamang nga undango na niini ang gipanguluhan nga pagrebilde batok sa mga Amerikano. Apan si Kapitan Icto Bilbar ang nagpabiling tig-ah nga nitamod sa gibarugan sa iyang gitahod nga leader kaniadto nga si Kapitan Kikoy nga makigbisog alang sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Gumikan niini, gipadayon ni Kapitan Icto Bilbar ang nasugdan nga pagpakigbaka ni Kapitan Kikoy Flordelis. Apan sama sa nihaguman ni Kapitan Kikoy, si Kapitan Icto Bilbar usab na biktima sa usa ka mabudhion niya nga kauban sa kalihukan. Gibanhigan si Kapitan Icto Bilbar sa mga Amerikanong sundao ug sama ni Kapitan Kikoy, way plano nga magpadakop nga buhi si Kapitan Icto Bilbar. Bisan pa man og samaran na kini sa nakadaiyang bahin sa iyang lawas, apan iya pagyapong gihulbot ang iyang pistola ug gipamusil niya ang mga Amerikanong sundao. Ug sa dihang nahurot na ang iyang mga bala, iyang gibunlot ang iyang sunda nga gitakin sa kilid ug nakigtinigbasay kini sa mga banyagang sundao. Bisan pa man sa iyang naangkon nga mga samat pinusilan sa nakadaiyang bahin sa iyang kalawasan. Giingon nga nakapatay sab o pipila ka mga Amerikanong sundao si Kapitan Icto taliwa sa iyang kahimtang nga samaron hangtod nga nahutdan siya og kusog ug nalupig yun siya sa mga banyaga. Apan sa kuhi sa kapalaran ni Kapitan Kikoy, wa siya tiwasi og patay sa mga Amerikanong sundao. Hinoon sa pagkakita sa mga banyaga sa iyang kahimtang nga wa nay kusog nga ikasukol og naputos sa mga samat pinusilan dinunggaban og naputos bunog ang iyang kalawasan, gipatambalan kini sa mga Amerikanong sundao hangtod nga naayo og nakabaton pagbalik si Kapitan Icto og kusog sa iyang lawas.
Sigon pas kasaysayan nga wa mahiagumi ni Kapitan Icto Bilbar ang kapalaran nga naangkon ni Kapitan Kikoy nga linuog ng gipatay sanglit. Nakita man sa mga Amerikanong sundao ang grabing dedikasyon o kaisog ni Kapitan Icto sa paglaban alang sa kagawasan sa mga hilungos nun gikan sa pagpanakop. Ilang nakita ang samang kaisog ug ang way pagpanumbaling sa ilang kagulingong kinabuhi ni Kapitan Kikoy Flordelis sa gipakita ni Kapitan Icto Bilbar. Alang lang yun sa kagawasan sa hilungos ug nakaamgo ang mga banyagang Amerikano nga usa kini sa mga mithi sa maayong lider hinungdan nga wa nila siya patya og gitudlo pa hinoon nga maoy labing unang hilungos nun sa kasaysayan nga formal nga nahimong municipal president sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Nyatong dekada 90 atol sa pag-usab sa mga panghan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos. Ang kalye Santa Barbara kung asa karon nahimutang ang Lola Luz Bake Shop mao ang kalye nga gipahinungod sa kamambayanihon nga buhat ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar. Ang dedikasyon, pagmahal sa lungsod ug ang way talaw nga paglaban alang sa kabulahanan sa kinamag-an nagipakita ni Kapitan Icto Bilbar mo'y usa sa mga mithi nga angay ug matarong lamang nga panaminan sa mga bag-ong henerasyon karon sa mga hilongos nun. Barangay Santa Margarita, usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Hilongos. Sa kakaraanan, ang pangalan niini dili pa Barangay Santa Margarita, kundili gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta. Gikan sa duha ka mga higanti nga mga bato nga giagian sa tubig sa Salog River, nga daw mga pultahan sa tubig. Hinungdan nga gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta hangtod sa pipila ka tuig human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Matod sa mga sugulanon sa katigulangan nga ang Barangay Pulta mao ang dangpanan o taguanan sa mga tao nga nagrebilde sa gobyerno sukad pa sa panahon sa mga katsila o sa pag-okupar usab sa mga Amerikanong sundao sa nasod hangtod na sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan o diin gisakop sab ang lungsod sa Hilongos sa mga banyagang Hapones. Ang grupo ni Kapitan Kikoy Flordelis o mga insurektos ang unang napatik sa kasaysayan nga nagkuta sa Barangay Pulta atol sa ilang pagrebilde sa mga katsila o subli sab sila nga ni saka sa kampo sa Barangay Pulta sa ilang pagsukol sa mga banyagang Amerikano. Sigon pa sa mga sugilanon nga kaniadto sa pagkampo nila ni Kapitan Kikoy sa Barangay Pulta, giingon nga magbaon sila og daghang mga pagkaon nga gipang preserbar sama sa buwad ug uyap nga isod nila sa mga banga ug mga tadyaw aron nga aduna sila makonsumo dito sa bukid. Sanglit, dili sila makasayon-sayon sa paglugsong sa lungsod sa Hilongos aron sa pagpalit og mga konporme nga ilang panginahanglanon. Gipili nila ang Barangay Pulta nga maoy pahimutangan sa ilang kampo gumikan sa strategic location ini ug ang terrain sa maong dapit haom kaayo sa pagbanhig sa mga kontra kung sila mupugos gyud sa pagsulong sa kampo sa mga rebelde. O ingon man, daghan silang kalutsan kung ugaling magmalamposon ang mga kontra sa pagsud sa ilang kampo. Bisan pa man sa pagkamatay na ni Kapitan Kikoy nitong 1901, ang nipuli nga leader sa mga hilongos ng insurektos nga si Kapitan Dionisio Icto Bilbar, wa mubiya sa kampo sa Barangay Pulta hangtod nga natapos ang ilang pagigbisog batok sa mga banyagang mananakop. Atol sab sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan nitong 1942, sila si Mayor Melquiades Flores o mga kaubanan dito sab sa Barangay Pulta dagan human nga gihasi ang lungsod sa Hilongos sa mga banyagang Hapones. Kuyog sa mga gerilya ang grupo ni Melquiades ang padayon nga nisukol sa mga Hapon bisan pas kagamay ra nila ug sa kalupig sa ilang mga hinagiban kontra sa mga mas moderno nga mga armas sa mga Hapon hangtod nga natapos ang gubat nitong tuig 1945 o kaniadtong hinapos nga bahin sa dekada 80 ngadto na sa sayong bahin sa dekada 90. Nahasol sab ang mga residente dito gumikan sa presensya sa mga rebuilding komunista nga NPA nga naglatas-lata sa kabukiran agi sa Barangay Santa Rita
ngadto na sa barangay Utanan, Kakao ug uban pang mga hilit nga mga lugar sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Base sa record sa kasaysayan sa barangay nga si Manuel Manicar ang nibarog nga unang leader sa pipila lamang ka mga tao kaniadto nga nagpuyo dito sa barangay Pulta human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Suma pa nga bisan pa man og nagmalinaw na ang tibuok katilingban human nga nilayas ang mga Hapon sa lungsod sa Ilongos. Apan dito sa mga bukirang barangay sa lungsod padayong gihasol sa kasamok. Sanglit daghan sa mga lumulupyo ang dali ra nga mudangop sa hinagiban bisan pa man sa mga ginagmay lamang nga mga buruka nga mosangko gyud sa dugoong panghitabo. Sama na lang nga sa mahitabo sa barangay Bagong Bayan nga kaniadto ni sangko gyud sa paghingan sa mga barangay sa barangay Hinayaan gumikan sa maghilak ang usa ka semana kun way hayaon sa ilang lugar nga mauusab ang nadangatan sa barangay Pulta. Apan sa paglabay sa pipila ka tuigan hinay-hinay na nga nautro ang taras sa mga lumulupyo sa kabukiran og nalamdagan na ang ilang mga hunahuna nga dili mada sa nagiban ang pagsulbad sa mga kasungian. Sa dekada 30 gikan sa pangan sa barangay Pulta nagkauyon ang mga residente dito nga utrohon nila ang pangan sa ilang baryo. Nahukman nila nga ihingan pahinungod sa ilang santos kapatron ang pangan sa ilang barangay nga si Santa Margarita di Cassia. Samtang nibarog ang unang tunghaan sa barangay Santa Margarita nyatong 1940. Sanglit gipaningkamutan gyud kini sa mga residente nga mapabarog aron nga di na magkalisod pa sa pagtambong sa pag-eskwela ang kabataan nga adto pa motungha sa barangay Bagong Lungsod o barangay Concepcion karon ug isakay pa nila kaniadto sa mga kabayo, kabaw o bisan unsang hayop nga makaguyod og balsa ug ila pang subayon ang perteng lisol na kahimtang sa pagbiyahe matag adlaw gumikan sa kawadon sa Claro Kalsada sa naasoy nga mga bukirang barangay labi pa kung mag-uwan. Hangtod nga nisunod ang pagtukod sa usa ka tunghaan sa high school ngadtong 1977 ug dugang pang mga infrastruktura sa gobyerno ang gipahimutang sa barangay sama sa health center, barangay hall ug uban pa. Sa pagkakaron, ang bukirang barangay sa Santa Margarita ang usa sa mga bukirang barangay nga malambuon, sanglit dili naman lisod ang transportasyon sa dakong bahin sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Gumikan sa simentado na ang daghang kadalanan sa kabukiran. Ang barangay Santa Margarita sa pagkaron gipanguluhan sa Ligong Haligi silang katilingban ang ilang amahan sa barangay nga si Kapitan Honorio Sorita. Ang lungsod sa Ilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Hilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o tyorya kundiin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin usab gikan ang mga unang mga tawo nga nanimuyo dinhi. Ang una nga tyorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong tyorya maisip nga way kapasikaran. Sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun sukad pa kaniadto hangtod karon wa man gibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglibkas sa mga pong nga manggawa sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga tyorya mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Hilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puti pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi
ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa talirtiyo nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o bitubag kinig nose. Nidasonsab ang mga tao nga ilong ug mutubag ang Amerikano og nose. Og mao kato nga nahimugso ang pangan nga hilongos. Apan ang maong teorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit, base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo namang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga pareng Agustino nga mga kasila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang din sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga teorya og maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi o ingon man sa kambunda sa panginabuhian. Ang mao nga teorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa madagdila sa usa ka lumad nga Hilongos nun. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana, ang mga isla sa Bohol ambihas lamang og gamay o bantang kaayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Hilongos ug sayon ra kay kini nga rumbuhon sa ilang mga sakinan sa kadagatan kaniadto. Ug sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Hilongos nun nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya didto sa Bohol. Kung sa madahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga teorya ug adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang po nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ning kita og nangamatay ug ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa ting-uwan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan kada labay nila sa salog ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga Hilongos. Gikan sa giila nga pango sa unang mga Hilongos nun nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanko na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiyabot ang mga katsila dinhi sa Hilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Hilongos ngadtong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Hilongos, wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pa gyud taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Hilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Hilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangalan nga Manuel Manicar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahan Katoliko sa lungsod sa Hilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag karon unya nga pagpangatake sa mga muro
nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga Moro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos og mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakinan sa dagat. Matud pa nga ang kapanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Ilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kapanaryo ug mao kini magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kapanaryo nga nagpadung na ang mga sakinan sa dagat sa mga Moro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Ilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson dili gyud lumad nga Ilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Ilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Ilongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Ilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongosnong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay, tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba ka ha sa 0949-5722-708. Ano na sa sila ready mix concrete Hilongos Aggregates. Amaras Pharmacy. Ania na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Plaza Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds? Sinita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, kung sa'yo pa'y ginahulat, adto na. Magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds.
Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calvi Canonay ug ingon man sa Army Flats Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ingita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan Arby Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Kontak ka na ang Sunmax Solar. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuhan lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Palihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong Sabado sa buwan matag alauna imidya sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state of the art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay og humpungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa Panglawas usa ka bahandi. Lami nga pagkaon, disente, presentable ug gumugaway nga palibot, paspas og nindot nga serbisyo. George ka ana ta mga amigo. Klase-klase nga mga lamian nga masud-an ang imong kapilian. Ug aduna kay mga importante nga mga bisita, dili gyud ka mauawan mo dala nila diri sa George Chikaan. Aduna sab sila hamugaway nga lugar alang sa bisan unsa nga party, seminar, convention o meeting. Ana sab sila catering services sa bisan unsa nga okasyon nga mopahaom sa inyong budget. Tawagan dayon ang numero nga 0929-839-9459. Ang George Chikaan ana himutang sa Captain F. Flordelis Street sa lungsod sa Hilongos. Ato na ta sa George Chikaan. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing.
Alang sa inyong mga mahinungdanon nga mga okasyon, tapok-tapok sa inyong pamilya o get together sa inyong mga barkada, suyip ang Rafael's Resort. Aduna sila lapad nga wanang nga haom kayo sa bisan unsa nga okasyon, birthday, bunyag, kasal o uban pang mga tapok-tapok sa kompanya, pamilya man o mga barkada. Samtang naasab sila mga lawak nga kapahulayanan sa inyong mga bisita, mga lawak nga kumpleto sa mga moderno nga mga amenities sa presyo nga reasonable ra gyud kayo. Rafael's Resort. O gusto kag mag-relax, chill ko yung pamilya, mga amigog, mga amiga o baka mga bisita, nagpaabot sa mo ang cafe sa Bayside. Atik pa yun og maabi-abihon og tamis pagpahiyom ang ilang mga staff sa Rafael's Resort. Ang Rafael's Resort ana himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos. Adto na ta sa Rafael's Resort. Hey! Kapoy naglaba! Ayaw ka balaka! Kay nanang solusyon, tuol ra kaayo! Laba day laundry siya! Oh, ay, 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 ay! Oh, ay, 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 ay! Hugaw na ang sanina, ayaw nagpagduha-duha. Ihatod lang dayon, diri kami na ang bahala. Paspas nga serbisyo, di ka maghulat dugay. Limpyo ug umot, preskong presko kaayo day. Labaday, barato ra kaayo, sulit yun day. Kalidad na serbisyo, di ka magmahay. Sa Labaday Laundry Shop, happy ka pirmi day. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:12. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio.
Mga higala, kumusta? Madong good morning na po, Hilongos. Welcome sa lain na sa uban sa Tulumanon. Ikaw usa sa nakasaksi. Ang inyong Tulumanon, hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos Atong lungsod. Ikaw na mapipilalangga ko nga lungsod. Oh, Hilongos, kumusta na ikaw karon? sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa to pinanggaon, manggihunaon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa tong buotan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung boss nga lagad sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubad. Ang inyong amigo nga dili na bungoton na Jeb Montera Kobyoma. Kigdoyo kay pinanggahang to tagarong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Mahal kong hilumos mo, ikaw ang akong inspirasyon. Kabuntagon kay Igsoon ko ilong hoston ining adlaw mga higala nga Sabado. Adlaw ting lingkod sa mga trono. Adlaw ting kuso-kuso. Mahal kong hilumos mo, ikaw ang akong Adlaw Sabado oy kay Igsoonan kong ilong hoston pizza 21 na oy sa buwan mga higala sa Pebrero tuig 2026. Kumusta to mga suki nga mga tiguminaw, manghinaot ko nga nakamuda karos ka piskay kada sigawan kamaya. Hindi pa nag-uban mga igala sa Tulumanon ang inyong Tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. At kumusta mo karong buntaga? Okay ra mo? Sana. Karon mga igala oras sa kabuntagon naglagiting ang kainit sa haring adlaw dinhi sa ato sa lungsod Silongos. Baos nis kagahapon nga pwedeng uwana. Oh. Naglagiting mga higalang kainit. Dili po sa tong sud, aperte po inita. Ambot ting balik na pong sakit ini atong aircon pahita ini kalakiya oy. Ha? Mo nga. Sama sa gihapon. Manang hida po tadi ko. Burn out po god. Tingkalit mag burn out gay nang pagsugod gyud nato no alas 9. Oh, gay burn out. Onya pag on pagbalik, aw. Wala ning hindi orok na burong atong aircon. Manawag na po tang shivert para rin sa SAE, Air Conditioning and Ventilation Services. O unsa na po'y nadaot nga soliran ini. Basing nadaot na po diferensya ni ini. Aray! Oh, sinaw. Nagsinaw na pagbalik yung agtang. Hala. Oy, kumusta mo diha karong butaga? Ha? Nga medyo hinay ang atong aga sa tubig karon no? Okay, adlaw malagi Sabado, no? Ting lingkod marostrono. Ting kuso-kuso man ron. Oh. Paso, good morning day ni Engineer Danny Carillo, sir. Good morning, sir. O di Ma'am Alma Orhel Cabradilla Dator. Naraba ko no'y bunzag diri sa Bantalan. Ako no'y bunzag. Now, sama sa nakalabay mga higala nga adlaw, manangihitan ninyo nga koto na puta alas 12 karon. Kay kuan man kini ang makaguba lagi sa ko ni mga makina diri ana mo riaho. Wa man aircon.
inita. Sige na lang, no? Kay, okay, mahimo na yun eh. Kay, kuha man eh, mo man eh, sungog, mga higalas, kagayonan. Nala? Di, kung sabay ito hisgutan karong, kung sabay ito hisgutan karong butaga. Di, kay, Sabado man taron, relax na ha, kay, di ta magpa-high blood, kay, katambal. Oh. Onya, kuan day to, ato isgutan karon, be. Ato isgutan karon. Ang kini mga higalang kuan kasaysayan sa atong simbahang Katoliko. Kay mosugot lang sa dili, kini mga higalang atong simbahang Katoliko usa man ni sa atong heritage. Heritage site dinhi sa lungsod sa Ilongos. Gani mao na to ikapasigarbo ngadto sa atong mga bisita. Kung doon tayo bisita mga higalang nga mayanin sa ato ni ikapasigarbo. Ngano man? Kay kana mga higalang pagkatuko sa simbahan Katoliko, mao ni ang bunga mga higala sa singot o dugo o mga pasakit sa mga Hilongos nun sa panahon mga higala sa pag-okupar sa mga katsila dinis ato Hilongos, atong lungsod. kay ang lungsod sa Hilongos kanyadto sigon pa mga higala sa kasaysayan nga naglangkob ni sa mga lungsod na karon sa Inupakan, Hindang, Bato ug Matalom. Mao nay lungsod sa Hilongos kanyadto. Nga matod pa nyadto mga higala wa pa ang mga katsila giduma ni sa usa ka dato amahawin. Dato amahawin. Maoy nag duma mo bay hari-hari ba, no? Dinis ato mga higala sa Hilongos nga dako kayo ang area. O nya pag-abot sa mga katsila ang ilang naabtan si kuana Dato Magahong. Dato Magahong. Si Dato Magahong maoy naabtan mga higala sa mga katsila nga wa pod makigburuka sa mga katsila. Kay pag-abot sa mga katsila naihas man yung taon ang mga nitibo. Ang mga nitibo nga mga Hilongos noon naihas kay kadto mo sila kita mga higalag mga hiraminta nga gida sa mga katsila nga mo pa nila makiti, no? Sukad masukad kadto pa nila makiti. Kanyon, barkong dagko, mga taming, mga espada nga o patakita kaya ato naandan sundang man. Naihas og kanini ang mga masket ba mga karaan nga pusil. Wa man tana. So sa paghigala sa mga katsila sa mga nitibo ning wa pod makigburuka ang atong mga nitibo, no? Naghihigala po sila gani si Dato Magahong gibunyagan mga higala sa mga katsila kay iya manggihangop ang pagtuo nga Kristyanismo, Katoliko. Gibunyagan siya sa pangan nga Manuel Manicar. Hilongos, atong lungsod. Manuel Manicar. Basi na sa napatik mga higala sa saysayan ha. Onya na-establisar na dinhi sa lungsod sa Ilongos ang kini ang presensya sa mga katsila. Now, ang pari mga higala Hisuita nga si Padre Leonardo Siles Diaz maoy una nga kay kuan man tong na theocracy. Unsa man ang theocracy? Ang theocracy nagpasabot mga higala nga ang kaparian maoy hawd sa gobyerno, no? Ang simbahan mga higala maoy nagpadagan sa gobyerno. Although doon na mga sundao apan ang ilang gituman gyud sa mga mando mao ang simbahang Katoliko, ang mga praile. Now, si Padre Leonardo Siles Diaz mao mga higalay nagmando una niya to iyang gimando ang katukuran sa simbahan apan dili pa ni mao
simbahan pa mga igala nga ginama sa Nipa ug Kawayan. Kini aron sa pag-establisher lamang yun sa presensya mga kaigsuonan sa mga katsila dinis ato. Oh. Human pingabot mga igala ang lain nga ekspedisyon og diin ang Sugbo mo na ilang gihimong base unya ang Leyte ilan ang gibahin-bahin sa nakadaiya nga mga presidensya, no, aron nga mas madali nila ang pag-govern ba, no, sa tibok mga isla. Ilang gibahin-bahin usahang ilongos sa dako mga igalang teritoryo kanya to. Oh, Karigara usapa na matusa ang kuan tamdanan, Karigara, Kabalian, napatoy kuan sa Ormoc, wa pa gayning baybay, no. In fact, ug ato mga igalang basihan ba ang mga na hibilin nga mga infrastruktura, maisip nga ang Hilongos may usa sa mga sentro sa mga sibilisasyon kanya adto, no? Dinhi mga igala sa Leyte lang ha, sa Leyte lang. Ngano man? Tungod kay tanawa ra gud ang ilang gistablisar mga igala nga kuta kibali ang simbahang Katoliko nga karon kanang simbahan nga bato. Monay labing usa sa labing dako mga igala nga kampo sa mga katsila kanya adto. Hilongos, atong lungsod. The presence mga igala of the Belfry. Oh, kana bang atong kapanaryo? Oh. Wa may lain mga kaigsuonan dinhi sa ato sa tibuok lamang Riyon 8 nga adunay labing taas mga igala nga kapanaryo. Suma naa ba? Nay sa baybay, gamay-gamay, no? Sa Ormoc, mubu-mubu pod. Kini ato kinatasan. No? Kinatasan. Mao lagi ni bunga mga igala sa mga pasakit nga gihimo sa mga Hilongos nun kay sa paghimo manggod yana ang mga Pilipinhon kanyadto ipatawag mga igala sa mga katsila unya pugson sa pagpatrabaho. Ha? Mo na gitawag kanyadto pulo. Oh, pulo. Kanabang imo schedule karon sa tingtrabaho mo magtupad ba tupad. Oh. Apil kas lista. Oh, imo schedule ron nga apil ka din trabaho ah. Apa nang nakadaot nga to kay wa mga igala bisag suhol, bisag usa ka dako. Bisag usa ka dako, why suhol? Kastigo hinuna ah. Oh. Mga mga ito nang giisip mga nga sagrado ning lugar ha kay gipatuon ning taon nagsingot og dugo. Literally ha. Literally singot og dugo mo gipatuon diyan na sa mga karaang tao nga gipatrabaho anang kampanaryo, anang paril mga igala simbahan. Oh. Dinhi sa lungsod Silongos mga Hilongos nun may tawag niya to sa mga tao gikag inupakan paingog matalom. Oh, ipatawag sila o nya magbanos-banos sila mga igala sa pagtrabaho. Giingon nga kapin mga igala sa kuan, pila ni 300 years, no? Ang pagtrabaho mga igala sa kiniang simbahan og sa kampanaryo. Na wa nay makatug-an ato karon og unsa mga igala ilang mga gipang gamit nga mga hiraminta sa pagpasan mga igala anang mga dagkong bato. Kay imagine unsa kataas ang atong kamanaryo. Unya, wa pa may crane yan to. Wa pa may crane. Ha? Wa pa mga igala bako. Ang kalig-on ba sa pundasyon ba? Ha? Ang kalig-on mga igala sa pundasyon, alala mga atong kamanaryo tukuhag base, lig-on gyud kayo kay pila na gud ni ka century. Oh, pila ni ka century nga nagbarog, nagmatag o tagbuot mga igala nga mao na ang atong namatag buot, no? Kampanaryo na nang daan. Unya, pila na kalinog ang iagi. Wa gyud na bisag gamay tipak. Wa gyud bisag gamay tipak. Wa gyud bisag gamay nga pagtakilid. Oh. Inana mga igala ka lig-on ang pundasyon ining kampanaryo nga ginama sa solidong bato nga wa gani kabilya. No? Kana ilang giingon karon nga kanang naguba mga igala nga flag control. Hoyang, substandard gaway kabilya.
Ay, kaya among kamalaryo, be. Wa man kabilya, di man lagi substandard. Aray! Ha? Sobra pa man lagi hinuon ni si standard. Oh. Why kabilya, why simento, why buhos. Oh. Wa man lagi mga ila matumpag bisag pila na kalino ni agi. May aber, gani hasta ni makapila mga ila lagi sunog. O mayon lagi sunog, ba man ni ang maka apektar sa structural design, kuan ba? Sa structural integrity sa usa ka edipisyo kung magyang sunog kay muhuyang kuno mga igala ang konkreto. Pero kini to simbahan mga igala kamanaryo, kapilan ni sunoga. Ay may structural integrity. Ha? Wa oy. Gani wala lamang tingali ang listahan sa mga tao nga gipatrabaho gyud ini ba, no? Angay to mga igala atong tamdon o atong hatagan sa pagsaludar ang mga tao ba nga maoy gipatrabaho gyud ini kay mo lagi na why suhol ang ila hinong suhol latigo kastigo inana mga igala ka mangtas no o ka way puangod ang mga katsila nga maoy nagduma dinis ato anang mga panahon na no onya sa pagkatukod niya na no si Padre Leonardo Siles Diaz maoy nagpatukod niya na 1700s no nahimo na ning dipinsa nato mga hilongos nun kanya to kay ang kini mga higalang atong lugar sigon pa sa kasaysayan nga mao ni ang dali mga higalang atakihon sa mga muro naman na sa atong libro sa kasaysayan nga atakihon ta nila o human managit silang mga tao sa una pa to din ilang kalaki na nga kidnap o ransom. Aray! Ha? Sa una pa yun ilang kalaki. Nga managit og mga tao o nya himuon nilang slave sa ila. Oh. Ganing kining karong baguhay ang mga busayap di naman himong slave kuan man kana ang himuon man nila mga gala nga source of income. Oh. Unya ang original mga igala nga original nga atop anato simbahan dili manasin mo pa may sin niya to di po ni pa kay matod pa mga igala sa napatig sa tong kasaysayan ang original yun nga atop niya na tisa oh hasta ang karaan ining kumbento oh ang karaan ining kumbento tisa ang atop nadiin man tag tisa masi mga igala sa record sa kasaysayan sa simbahan nga usa ka Guardia Civil ang gihimo mga igalang kapatas ni Padre Leonardo Siles Diaz nga maoy mag kuan ba supervisor sa pagtrabaho ini unya iya magimando nga tisa gyud ang iatop ini aron nga prestigious tan-aon iyang gipapangita ang kato maong kapatas og lapok nga haom nga mahimo mga higala nga himuong tisa. Oh. Ang maong tao ginganlan og Kapitan Tihiro. Si Kapitan Tihiro maoy nangita mga higala og lugar dinhi Silongos nangitag lapok nga mamahimong tisa. Oh. Og diha na niya nagit diha mga higala Barangay Tihiro. Diha sa Barangay Tihiro. Oh. Mao mangali nang gihinganlan mga higala og Barangay Tihiro na kay kanyadto o pa may tao lagi kayo ang tukabukiran. Oh. Ang mga trabahador kanyadto nga mangutana og asa dapita ang gitukod nga pabrika ni Kapitan Tihiro sa Tisa. Ila may tudlo nga nas kampo ni nasa lugar ni Kapitan Tihiro. Unya tudluan sila ug asa dapita agion. Mao na hinungdan nga nahinganlan mga higalag Barangay Tihiro ang Barangay Tihiro karon tungod na ni Kapitan Tihiro kay siya ra may nagtikaw-tikaw dito no o kauban niya mga higala ang mga nagtrabaho sa paghimo og tisa. Oh. Apan human na ang atong simbahan
pag okupar gyud ba kay sunan sa mga Amerikano dinhi sa ato, usanis ilang gipuntarya nga kini bang i-hostage nila pirmi ba? Oh. I-hostage nila pirmi. Aw di pa de sa lain po mga bahin ba? Doon na mangoy mga huhungihong kanyadto. Doon ay mga istorya nga kana kunong atong kampanaryo ba? Di na kuno na mao. Oh. Kay ang original kuno niya na nga kampana, doon na kuno'y dako pa yun niya na nga kampana. Kanang dakong kampana karon sa kampanaryo, di kuno na mao, ikaduhar kuno na sa mga kinadakan. Matod ba sa mga sugidanon? Pero ug atong subayon ba? Kay matod pa lagi gikawat man kuno ang original mga galang kampana nga dako. Gikawat. Pero katong sumadahon, diyo sa pagkawat. Ha? Diyo sa pagkawat. Nga, og imong tanahon, ang atong mga kampanaryo, o nakasaka mo, kanang kampanaryo karon dang dako, dili na magawas. Dili magawas. Kay sa iyang mga bintana, dili na kalusot. Samot na iyang dandan, sa iyang hagdanan, di kalusot. Nga gamay-gamay, magahigahan na. Oh, o ikaduha na sa kinadakan, so gamay-gamay, rason na sa katong unang dako, yung kayo nga giingon gikawat. Pero giunsa lagi pagkawat. Ha? Nga, kana lamang ganing daan nga, kampana karon, di man na malusot sa bintana, di po na maagi mga higalas hagdanan, kaya ang hagdanan na natong kampanaryo, perting gamaya. Perting hanggip uta. Bisa baka tuon ron. Oh. Ingon po nila nga, ang karaan ko nung kampana, matod pa nis mga sugilon-sugilon ha, wa ni mga resibo hinoon. Ang karaan ko nung kampana, ang iya ko nung bagting, madungog mga igala, ngadto halos lahos dito sa kakao. Oh. Nakaingon ko sa kong galingon. O ang bagting sa kampana, sa karaan nga, katong ilang giingon nga, dako kayong kampana, maabot kakao. Ang kaming nanimuyo direktungod simbahan ni mga bungog, be! Ha? Mo'y mga bungog na. Ang Tagalogson, mo'y mga bungog, no? Ha? Mo'y mga bungog ito sa Tagalogson. So, murag na debunk ni mga igala kining pangangkon nga doon na pa'y dako nga kampana nga gibutang diya sa atong kampanaryo, gawas niya ng karang kasamtangan karon nga kampana nga naa diha. Kay mao lagi na dili lagi yung pagawas. Ha? Way kagian, way kalutsan. Bisan asan to iagi mga di kalusot. Kani natinga ko giunsa na pag-abot diha ha? Giunsa na mga igala pag saka diha kay singali, sa paghimo niya na, samtang nagsigig kataas mga igala ang kampanaryo, gikuyog ng kampana sa pagpataas, no? Kay, di man na managtuntun. Kay di man po na masud, o gihimo na daan mga igala ang kampanaryo, o niya usap man ang gibutang ng kampana, di man na masud. Di man ganing magawas. Oh. Tumaw na. O na, nagsibi po na mga igala, gawas nga, kuan, kini ang timaylahan na sa mga santos nga misa, mo po ni ang nagsilbing alarma. Alarma sa mga hilongos nun, nga, doon na may tigtanaw na sa una. O, di man pareha karon nga, musakara si santo diha o panahon ting misa. O di ba ka, panahon sa doon ay agoniyasan. Kanyan to, doon ay tao yun diha nga muntar, doon ay tao gisangunan nga magtan-aw yun mga igala sa atong kadagatan. O niya, iyang bagtingan ang kampana kon aduna na siya nakitaan nga mga peligro. Sama lagi sa mga muro nga magpadong din sa ato. Mao na nga pagka-establisar sa atong simbahan, anang kota, kanang mga paril, wa nay nadagit mga igalang hilongos noon ang mga muro. Kay layo pa silang daan, di pa sila kadunggo, wa na. Ha? Hikutar ng daan mga igala ang mga tao, kay inigbagting sa kampana, musod ta ng mga hilongos noon dito sa simbahan, na kural man na og paril nga, ang gibag-una ng paril nitood,
Uska metro og tunga. Uska metro og tunga nga solido nga bato. Ha? Imagine ha? Uska metro og tunga nga solidong bato. Unya, inigbagting sa kabana, manood ang mga tao, manago sila dito. Bisan pag-iyon sa mga igala sa pag liyo-liyo, pag maniobra sa mga moro, wag sila naando. Wag sila naando. Oh. Mao nga. Kuan. Kanang ang dako nang dipinsa nato nga mga hilongos nun kanang kampanaryo og ang paril. O yan, nakabantay mo dito sa Grotto Dapita ba? Oh, og kanang tungod sa munisipyo kanang iskinahan din Dapita. Oh, kabantay mo naay gingi diha naay bangag. Murag na triangle, no? Nga padong sa suod, nga bangag, unya nay gamay kay nga islit. Oh, gamay nga liki. Sahong tan-aw, sa pong pag doki-doki ginagmay mo, doki-doki mo tag mga inana. Anha na ipalusot mga higala ang mga pana. Ang mga pana. Kay og magliyo-liyo mga higala ang mga muro kadto nga muhana og saka. Ilang atangan? Ha? Ila mga higalang pang tutho mo tong uban, tutho. No? Ang atong mga armas kanya tutho. Kana bang taas ba nga tutho lagi, mga kawayan. Yan ay bala nga la og pana, og bangkaw. Now, kutol sa dunay mo surup dito nga tao, ilang duslakon. Oh, mo nay usa sa gamit kurong anang mga inana nga mga bangag, no? Inamo mo inana sa Fort San Pedro. Oh, mo may sulti dito, so mao gyud tingali gamit mo ana, no? Mo may sulti dito sa Fort San Pedro. Oh, nga ginipinsa na nila. O nya mariho mag-style. Mao to tingali gamit ana, no? Mao to tingali. Naaho ra po na pangagpas, ha? Yamatag iskina, kanang gimo karong grotto, turi man na. Turi. Oh. Nga dunay magbantay po lagi dia nga mudipinsa kun udaling muhana mga katkat, no? Muhana katkat ang mga kontra. So pagkahuman na ng mga kuan mga panahon na nga wag maando ang mga moro aw. Nanguli sila mga higalang Waikos mod. Kaya nga to mga higalang kapanaryo og simbahan, it has endured so many disaster, no? Linog, bagyo, sunog ang nagian ini. Pero wag yun mga higalang ni matandog. Wag yun matandog. Bisag gamay na lamang liki. Wag yun, no? Kay kanang kapanaryo, solido man yun ang bato. Dili man na iyon nga halo ang tunga ana. Ang tibok yun kapanaryo, pulos yun na bato. Pulos yun na bato. Nabisa ba katong sudlon ron? Siradaan man na santo po lagi. Siradaan man. Oh. Pag hindi mo makita ang taas sa kampanaryo, ari pa ka sa unang andana, makita gyud nimo ang lapad nga kadagatan sa kamutis. Oh, ang lapad nga kadagatan. Makita gyud nimo. Oh, samot na si kaduhang andana, pero mo lagi ang mga dapat na materialis ba? Karaan gyud mo mga kahoy. Mao gyud mo mga kahoy. Kaya lang, one of these days ato nang soyan sa pagsaka og balik kay katapusan ko nakasaka diha gamay pa man ko, no? Gamay pa man ko, ana mi sa una madakop-dakop. Oh. Kay matot ba ni Sir Boy Ong nga doon na lama din sa pagsunog kay panahon mga gala sa pagigubat ni Kapitan Kikoy sa mga Amerikano. Diha man to'y panahon nga naapiki ang mga Amerikano. Oh, nga naglisod sila ba? No? Na overwhelm sila sa mga insurrectos ni Kapitan Kikoy nga ilang gihimong signal sa ilang mga navy ang kiniang pagsunog nila sa kampanaryo pa, no? Ilang gi sunog mga ilang kampanaryo, pagkakita sa mga navy nga nagkayo-kayo ang kampanaryo, makita man sa dagat, usa pa sila ni paduol og ilang giluwas ang ilang mga sakop.
Gani na sa record mga sa sa US Army Archive nga nahatagan og Medal of Valor ang usa sa mga sundao kay niluwas siya sa iyang mga kauban nga mga sundao nga napiki sa gubat dinhi Silongos. Dero sa record bangkod nga March 10 Battle of Hilongos. Battle of Hilongos. The fact mga igala nga napatik na dito sa record sa kasaysayan sa mga Amerikano nga dunay nahatagan og Medal of Valor, dili man tanang sundao taga ang Medal of Valor. Oh. Dunay significant mga kaigsunan nga insurrection, rebellion dinis ato. Ha? Mabitaw na nga sa pangangkon atong Amerikano nga si Douglas nga wa sa record sa mga Amerikano si Kapitan Kikoy, mahimo tingaling wa si Kapitan Kikoy, ma-record nila apan kinsa man ang nangu mga igala sa mga pakig trokis Amerikano at that time. Nga atong record na makita nga si Kapitan Kikoy human siya pakig gubat mahilas mga katsila, iya man pong gipakigubatan ang mga Amerikano. Oh. Ang circumstantial evidence nga ato mga galang nahipos gikas katigwangan ug ang record sa Amerikano nga nagpaskita nga dunay mga nasamdan nga Amerikano, dunay gipasidunggan nga Amerikano tungmikan sa ilang pakigubat sa mga Pilipinhon during the Filipino-American War. Nagpakita lamang nga ang Hilongos usa sa mga strong resistance sa foreign power at the time. Hilongos, atong lungsod. Oh. Kay mutakdo man ang mga record o ang circumstantial evidence nga ato mga nahipos gikas sa tukagwangan. Galing lamang mayon nga wa sa record tungod kay ang mga Bisaya lagi mga Pilipino di man gud mahiligon mo suwat. Di mahiligon mo suwat ika na bang oral ra ba? Oral ra ang pag handown sa history. Oh. Pero wa ning pasabot nga non-existent o himuhimo ra ang usa ka Kapitan Kikoy. Living dito nga tao si Kapitan Kikoy. Ha? Kay og di wa pa to siya kinsa may gisundan mga higala ining mga tawhana ni Kapitan Icto Bilbar nga si Kapitan Kikoy man maoy ilang gitamod jud nga leader. Oh. Kaya diin man ni magsugod mga higala ang mga sugilanon may tungod ni Kapitan Kikoy. Ay kung ina tumo ra ni. So mabulokon ba, no? Mabulokon kayo mga kaigsunan ang kasaysayan ining atong simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos, no? Lagikan sa pagsakripisyo sa atong mga kaigsunan nga mga Hilongos nun sa pagtrabaho ini ngadto na mga igala sa nahimo ining papel sa atong kasaysayan. Oh. Na there was one time 1901. Oh, naman na sa record, no? 1901 nga sa kasuko sa mga Amerikano ngadto ni Kapitan Kikoy kay wa gyud nila ikit no, si Kapitan Kikoy naghuwis ni kutsilyo ang mga Amerikano. Mao man ilang kalaki mga igala dito sa Negros, sa Panay, dito sa Samar, gani Balangiga Massacre, mao na ilang gibaws. Human sa malamposon nga pag-alsa sa mga taga Samar dito sa Balangiga nga ilang na lupig ang mga Amerikanong sundao, hingbaos ang mga Amerikano, no? O sa ilang ang ilang nasil termino, nakalimot ko sa termino ilang gigamit nga ang paagi sa ilang pagbaos is ilang sunogon to the ground ang usa ka lungsod nga ilang panimaslan. Hilongos, atong lungsod. Oh. Human sa Balangiga Massacre, ila mga igalang gidauban ang tibuok Balangiga. Oh. Ang ilang tropi niya na katong Balangiga Bells. Oh, nga nabalik din sa ato panahon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Dinis ato pod sa ilang kasuko ni Kapitan Kikoy nga daghan ang nangamatay nga mga Amerikano sundao. Ila mga higalang gidauban ang simbahang Katoliko. Mao tong nadaot in town, no? Nadaot mga higala sa sunog ang tibok simbahan hasta pa ang kini ang karaan nga
kumbinto. Ug wa na gyud mabalik ang pagkaprestiyoso sa atop din nga tisa. Kay nadugta man pod kay pagkatun-as mga gas kahoy nga gitaptan sa tisa, nahugmak man. Oh. So, mao ni ang hinon, gani na picture ini na kudak. Nakoy kopya ini nga kudak sa human mga gala gidaoban gisunog ang simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos 1901. Dungan-dungan mga galas balangiga masakir. Ay nana mga gala ka kuan ba ka linuog nga paagi ang gigamit sa mga Amerikano kanyadto nga og na sila pangitaong tao unya og dili nila makitaan ang tibok lungsod may masakit, no? Ang tibok lungsod may kastiguon. Naliman ka magod og sunugon o sa ganin niya na ang makinhas. Ha? Barangay Concepcion. Oh. Kanyadto ang Barangay Concepcion sa diyang giatake nilang Kapitan Kikoy ang naman ay trinsira des Barangay Concepcion kanyadto nga giokupahan mga galas mga Amerikano. Atakihon bitaw lang Kapitan Kikoy. Ha? Nakuratan ang mga Amerikano. Pila ra makabok mga sundao ang naka-station sa ilang trinsira. Nakuratan. Napildi sila sa mga rebuildi. Gani, mura pag nagpista sila Kapitan Kikoy sa trinsira. Ha? Kay ang tanan nga pagkaon sa mga Amerikano, ilang gipang tukob. Ilang gipang tukob tanan. Sa pagkaon. Oh. Dito pa sila nagluto sa trinsira. No, ang naabtan sa mga Amerikano, mga kinanan, mga kawa nga gipaglutuan sa mga pagkaon, mga provision sa mga Amerikano, ilang gihurot og kaon. Oh. Pag abot pa sa reinforcement sa mga Amerikano dito sa Concepcion, makita man nilang Kapitan Kikoy kay nag-umbaw man ang kiniang trinsira nga napadung na ang mga Amerikano nga dugang nga puwersa, hingbiya sila sa lugar. Ang naabtan sa mga Amerikano, ang mga kinanan, perting sukuan nila. Perting sukuan sa mga Amerikano. Dito, nanghagis ang mga Amerikano. Tanang bay sa Concepcion at tanang tao, ilang gitapok, ilang gipangutan, asa agion ang kampo ni Kapitan Kikoy, way makatugan. Way makatugan. Perting sukuan sa mga Amerikano, unsa ilang gihimo. Sama sa ilang gihimo dis lungsod, ilang gipangdaoban ang tanang mga bay sa Barangay Concepcion atong mga panahon na 1901 gyapon. Gani napatik sa kasaysayan sa Barangay Concepcion nga ang mga tao intawon niadto nga nanglayas gikan sa ilang barangay, nagtan-aw na lamang tao, no? Nagsudong na lamang tao sa ilang mga panimay, diri sa paa, bukid sa paa, bukid may lasginon nga naghilak sila, nagtan-aw sila panimay nga nagdilaab. Unya, wa sila nasalbar, tapot lawas lamang yung taon sila, no? Tapot lawas. Inana kabangis ang mga Amerikano kanyadto. O yan, di ka masukol. Ha? Mo nang wagyoy paglugak ang pagrebuildi nilang Kapitan Kikoy ngadto mga galas mga banyagang mga Amerikano. Nadaghan pa rin mga sugilanon, no? May tungod ni Kapitan Kikoy nga mao lagi ni ang problema na to kay wa man gud ni ma-record, no? Wa man gud ba masuwat, no? Kay kuan ra man lagi oral tradition ra ning atong paghandawon sa atong kasaysayan. Oh. Pero wa niyang pasabot nga why Kapitan Kikoy nga existing. Ha? Sama sa gibangan ko ning Amerikano nga historiador. Di ko mutuo ini niya. Kay iya mga ipakabaliwa, mga higala ang pakigbisog sa mga Pilipinhon, sa mga Hilongosnon, batok sa mga banyaga. Oh. Di mahitabo mga higala nga donay mga kasulti ang mga Amerikano ug ni sukol nilang mga Hilongosnon. Ha? Matagaan katong medal of valor to usa ka sundao. Ha? Kun wa pa mga higalay, strong resistance ang Hilongos at the time. Dili oy. Ha? Dili. Di po sila magtumutumo mga higala og kuan, mahimong record nga ilang mga kauban nga matay. Ha? Kay doon naman po yung mga nisunod nga mga hitabo nga nilid mga higala sa pagka-daot nino Silongos, gumikan sila mapapanimaos. Those are circumstantial evidence nga nagpakita nga ang Hilongos usa sa mga
nisukol sa mga banyaga. Hilungos atong Bisan pa lungsod. man mga ganas kalupig sa ilang mga armas. Ha? Bisan pa kalupig sa ilang mga armas. Mao na diha. Di na to pakagamyon ba ang gihimo mga galang effort sa atong mga katigwangan because they have done so much with having so little. No? They have done so much. Sa ato mga galang pag-angkon o kagawasan. O niya, ini rata nga, why Kapitan Kikoy? Ako di, kumutuon niya, pasilo ako, ha? Uy, alas 10:54 naman. Ato sa palotson, kinik itong mga ginagmay small business, kaya piti inita po ka ito diri. Limuta. Pag-aircon. Mabalik pa ta. Ato na palotson, kinik mga ginagmay mga small business, mabalik pa ta man lamang din eh. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Cheesecake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Cheesecake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan nayon ang Cheesecake sa numero nga 0915-343-7366. Cheesecake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. May Mumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwang nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw, matag adlaw birnis? Anaan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Camano Vidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi, ug uban pa. Alang siya mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. May Mumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, digo, lechon tray, mga taginting sista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balloons, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Naa unsa pa gyud imong gipangita ato ana sa Uybini Store na atapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Atutak na alas 10:57 na sa kabuntagon. Balik na mga isda pa nag-uban sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon nga Hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod.
Good morning, pag-usab, Hilongos! Welcome back mga sa mga uban sa Tulumanon sa Gyapon panay mo paminaw nyo boss nga lagad sa kanginan. Ang itong amigo nga way paglubad. Ang itong amigo nga dili na bungoton Najib Montira Cobio makigdoyo kay pinangga hang tatarok untop alas 11 tagda nining kabuntagon. Ikaw isa sa nakasaksi. Pwede mo na yung mga mensahe? Kalisunan Ma'am Alma Dator, ng hinaw. inunsa kaha ni Carlito Manicar nga kadtong iyang sunugon ang imahe sa mahal nga birhen sa Plaza Rizal. Wala man malahos. Kumusta na ikaw? Mahal kong Hilongos mo. Ikaw ang aking Shout out ka na ay ni DJ Dodge Maniha. Uy, naaga to amigo. Ang dako-dako sa mga gagmay. Titing Jim Bamix Casinilio. diha sa akong pagpalayo. Pagtuman sa mga pangandoy. Bisan Uy, na usaon to pa rin apiki man ta mga igalas atong oras. Uy, no? Alas 10:59 naman. Wate mahimo rin eh kay nagka gamay mga igalang atong panahon. kilala kita mo ba? Ala, hantod sa susunod si Mana na po, no? Natagandalo na ba? Uy, di man mao katong music nga extra. Kara. Pautonom. Ala, hantod sunod si Mana na po, Sangan mga igalang kinitubok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa Pinanggaon, manggihunaon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buotan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini niyo boss nga lagad sa kanginan ang inyong amigo nga way paglubad. Ang inyong amigo nga dili na bungoton Najib Montira Cobio manamilitong mayon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Adto na Minoy. Daghang salamat sa pagtubay. Adto na sila. Maadtong good morning Hilongos. Happy weekend, soar high! Hilungos atong lungsod. The talents are now showing, no longer hiding inside the shells, like birds freely flying. Due to your example